Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundili aron sa pagdapig sa kamaturan. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo bos nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padaya makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Biyernes, pizza Jess na. Buwan sa Oktubre tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaman-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong maskutanan karong butaga mga higala. Bagyong Kidan ni biya na sa Philippine Area of Responsibility kung par alas 4 karong kadlawon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mga sukid ug paminaw magnitude nga 6.9 nga linog ni danyos na og 18 milyones pesos sa livestock o veterinary sector sa probinsya sa Subo. Straight to the point. Wapay labot may gala sa infrastructure nga 2 billion indikin. Ang kinini ang Straight to the point. ato dagag pagtagad mga sukid ti paminaw no kini sa probinsya mahigala nga mga livestock o veterinary mga higala milyones ni apan Straight to the ang point. damage mahigala sa infrastructure ni abot na mga kagilaan sa 3 billion pesos. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na ang nakalaspod mahigala sa linog sa Northern Cebu ni saka nga to sa 74 kabuok. Straight to the Ang point. duha nga nadugang natala gikan sa Midilien o sa Tabugon. Straight to the point. Ato sa ning punan mahigala ning atong paghatag usab og tag 15,000 pesos matag kinabuhi. Kay ang atong unang kwintada mahigala 72 man, no? Nya karon na punan man ni duha, no? So ato ning tagag pagtagad mahigala porbida. Ay naot punta mga kaygalaan nga wa nay mapuno pa. Naot punta nga makasurvive ang tuig gidala mahigala sa tambalanan. Gahapong adlaw katong taga Tabugon ni arrestong Sibianan kay ni claim mga kaigsunan ato pong gihatag niya diri kay ang ato magud ani ni adto ta mahigala sa area nga naa dia ang haya. At least klaro na to ba nga naa pa. Ang uban magud nagkabuwagsa naman. Wa na to makita ang uban. Onya doon ay giadtong idol tweety kay nakita nga naay gihaya dito onya linog. Ang namatyan naadto. Onya kinini ang uban medyo wa ta makabantay na no. So kinini ang pero mahimo ra nga inigbalik namo dito para sa atong third wave mga higala sa atong pagpanghatag sa atong relief mga relief goods mahimo nga ato pong iapil og hatag dito. Apan ang uban mahigala basi dunay panginahanglan nga gusto sa sila nga madali na gyud pwede ra po sa mo arestong Sibianan aron nga maklaim po nila itunong lang og buntag ari lang mog sayo-sayo kay aron nga mag-abot sa diri sa atong nga Sibianan kay wa naman tay mga lakaw pud usahay. So kung katong uban no katong uban pwedeng magpaabot ra diha kay mo ana mami no pagpanghatag sa relief goods pero katong uban sad nga kanana ang gusto na lang makuha sad tungod kay dunay mga importanteng panginahanglan pwede sad maka-arresto si Bianan DYHP pagdalang mo sa inyong pagdalang sa death certificate o dunay mga pictures pod nga kanana ang labot sa paghaya o ato maklaro sad mga sukid paminaw no naaraman nato ang kwarta why problema naaraman nato mga higala no gisalig ni nga kwarta mga kagalaan gikan sa atong mga listeners atong mga viewers basta na nato di gina mawa muna nga ato nang gi-maintain mahigala salamat sa pagsalig sa atong mga kaigsunan importante kayo ang inyong pagsalig namo des DYHP Armin Cebu IFM inyong gisalig ng maong kantidad aron nga daghan tag matabangan no muna nga amo sang giampingan atong credibility ang ato mga higalang integridad kay gusto man ta makatabang ngadto sa uban no labi na kadto mga nanginahanglan karon panahon na ni ay calamity mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Gahapong adlaw ang usa ka amahan ang ni-claim diri kay namatay niyang anak namatay niyang igsuon namatay ang iyang lula diha mahigalas Tabugon sus Ginoo ko. So ni ari siya nakadungog siya mahigalas tong Sibianan nga nang hatag tag 15,000 pesos
alang sa matag usa nga kinabuhi nga nakalas. So ni anhi sa tong sibianan ato pong gihatag kay layo ba in taon tong biyahe niya sa Bugon day. So mo na ito nga pagabuhaton pero coordinate mo daan diri kay aron mahibaw mo sa mga requirements. Kay lahi man tong kami ni adto nya na ang haya diha nakita na tong kwan sayon ra kayo. Pero katumugong wa na ang haya nya mo ari so pagdamo og kwan death certificate unya kanang mas maayo mo tawag sa mo disong sibianan aron nga ato dayon nga kuan no kinini ang ma-arrange o nya mahatagan mo unsay mga requirements mo. Simple ra kayo di mo na mo lisod-lisuron. Kay nananagod na sa panahon ka guol no. Pero ato lang sang pangayuan og death certificate. Unya ari mo sayo ha. Straight to the point. Ang uban mo paabot ra dito sa Bugo o paabot ta lami diha Medellin katong uban kay mo ana mo balik mami. Okay, so ato ning tagag pagtagad mga kaigalan sa uban usab ning atong tulumanon og inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Bugo City Mayor Mayel Martinez na nalipod mga higala sa iyang igsuon nga si Bukal Tining Martinez sa pagsaway niini sa relief response alang sa mga biktima sa linog. Straight to the point. Kini human si 5th District Representative Duke Frasco ni suporta usab sa pamahayag ni Bukal Tining. Straight to the point. Kini akong tambag ninyo, ayaw na lang ninyo padakuan kay ni as Frasco mahigala ni issue sa statement ang mga tao dili malikayan mingon birds with the same feather gyud maglaban na gyud ang parihang birds. Wala ni agi katawa mga kaigalaan kay kinini ang musakay pod mga higalas Frasco kay mulaban pod siyang ugangan. Gusto lagi nila mahigala nga ilang ipindawon si Pambari 4 ining hitabua. Ang akong hangyo nga ni antas kalamidad ayon nyo gamitan ang kalamity nga kana sa pamulitika ba. Ayaw. So ang ato ini kinini ang mas mayo mo tinabangay didto ta sa ground zero kay baw taon say kinahanglan sa mga tawo wala say pakialam anang kuan indekin. Gusto pa nila nga mag-usa mo ang mga leaders, pag-usa mo, bisag tanang tao mag-usa. Tanawa ang private sector, ni respond, ni tubag, why daghang bagulbol? Good morning ni mo, Tining. Ang gusto sa mga tao ning, kanang nabiktima, yun, di na sa gusto nga mag-away-away ning, karong panahon na. Gusto sila nga mag-iusa para, mag-iusa po ang pagtinabangay. Karon si Doc Frasco, maingon nga doon ako ni failure of leadership dahil, Masa man ni pagsabot ni mo na kay mapalusot ng istorya dili kay rhetorical ra to nga question. Good morning ato kay Mayor Miel Martinez. Mayor kinini ang good morning ni mo din ha. Kanana ang gumo-insister gyud ka, kay medyo murag na alanganin mo sa di man lang mapindawon sa pamilya Bari 4. Kay na mga tao nakakita man klaro man mahigalang lihok ni Pambari 4 nga pirti mahigalang nahago in taon ang gobernador. Di daghan mahigalang mo ingon, "Uy, diin man kaning wa ka kakita diha man ang gobernador sa sa inyong tugaran." So karon mo palusot na pud mahigala istorya nga rhetorical question to. Ingon mahigalang mayor sa Bugos, Mayel Martinez nga dunay dakong kalainan sa where is the governor o where is the provincial government? Matod pa niya. So murag safety spam dito, tanaw niya murag ari lang ta kay di man makasugakod mga higala og si Pam pangutan-on ang provincial government. Igo, si Pam gyapon inyong but pasabot. Ano nganong imo mang i-underestimate ang understanding sa tao? Og ibutang ta lang. Sige, rhetorical question. O sige, sakyan na to ng rhetorical question. If you insist that it was a rhetorical question, then you cannot blame the people if they will also propound with a rhetorical counter question. Straight to the point. Remember, kung mayroon kang rhetorical question na naman po gitawag rhetorical counter question. Straight to the point. So, sa dihang si board member Tining Martinez mingon, where is the provincial government? Nga iyang giklaim giklaim ni mo Mayor Mayel nga rhetorical question to. So you cannot blame the people if they choose to give their own answers or raise rhetorical counter questions such as, where have you been when the provincial government was busy and quietly working on the ground? Straight to the point. Where are you? Where were you? Where were you when you are part of the provincial government? Straight to the point. That is a rhetorical counter question. Pagpuntan mo, where is the provincial government? Mga tao mangutan na masad. So where were you when you are part of the provincial government?
Mo na mahigala nga lisod kayo ng kuan na umu-insist ka na. Magkapangutan na pang katawan, why are you asking such a question when you are part of the provincial government yourself? Straight to the point. At ulang isgutan, unsa man ang rhetorical question, unsa man ang rhetorical counter question. Ano mo palusot pag yung istorya, manghigala bidan ng istorya ha, oy. Managi ko sa drama pas DWHP, mahigala nga, nanaigo na gani ni Ana Mayel na. O sa kanta pang Maxurban, igo na day, igo na day. Kala niyagi katawa mga sukitig paminaw. Mo insist ka rhetorical question ato explain. Unsa may rhetorical question? O unsa may rhetorical counter question, ha? Straight to the Atong point. tagag pagtagad rumutagas tuban-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing balita mahigala, ang ombudsman nihatag og napo kaadlaw ni kanhi Gobernador Gwen Garcia pagtubag sa mga reklamo nga gipasaka bato kaniya may kalabutan sa usa ka bulk water supply project. Straight to the point. Otro po ning project mahigala, otro po ning problema sa tubig. Gwen, kumusta man kana Gwen? Unsa bang kalakiha mo na akong kwan ha? Kamong naa sa naglingkod sa gobyerno, proteksyonin ninyo mga tao, ha? Di mo mahal ng tubig indikin? Kadako mga higalag, sus Ginoo ko. Doon ay kontrata kaniadto mahigala ang Ayala mga kaigalaan, barato pa to. Kalit og kasod si rason. Ano na wag tang man tong kontrata sa Ayala, ha? Yan ni police rason. Unsa man tong hitabua, Gubgwen, ha? Kanhi Gubgwen. Ato ni pagtagad rumontaga kay toa, gipasaka ag kaso sa ombudsman. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin, ato sa tagag pagtagad ang Senate Blue Ribbon Committee mga sukid tig paminaw. Kay doon na may mga gipangpilian ini, nga kinsay mahimong sunod nga chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Si JB Ejercito, apil nga gipilian, ingon sa mahigala si kinini ang Rafi Tulfo, si Pia Cayetano, Kiko Pangilinan ug Risa Hontiveros. Sa pagkakaron nga wa pa mahigala mga kaigala ay napili ang vice chairman si Erwin Tulfo man, so siya mauunay mo pili. Pero ingon pod mga higala si Pia Cayetano nga kanana ang samay abogado man sad siya mga higala, yang i-consider na pila ragud sa kabuk abogado na sa Senate. Kaya baka niya ng trabaho o dili? O ako may mo evaluate, kayang-kaya na ni Pia Cayetano. Ang pangutan ng dako, kaya ba nimo ang pressure o unsay gustong direksyon diha? Sa Blue Ribbon. Straight to the point. Wala ka na Lacson, ahat yun ang resign na sa Lacson. Kay kadugayan mahigalag mo insist Lacson katong iyang investigasyon. Moingon gyud ko kadugayan dili na ni imong Lacson nga akong nailhan kaniadto. Straight to the point. Ang sugod naman sa glikoy. May natawa day. Resign tanaw niya di makaya. Mo sa nagingon Alan Peter Cayetano, gi-offeran siya ng pagka-Senate President. Pero dili niya kaya unsay kapalit. Straight to the point. At ang pagtagad ng buntaga, subad-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang DPWH nakadiskubre og dito sa kauluhan 421 ka mga ghost projects sa kapin 8,000 ka mga proyekto nga nasusi lukop nasod. Straight to the point. Hindi uban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1.